Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store karon sabay manglaag ta sa Cebu, Bohol mga higala. Kauban kining mga maestro nga gwapo-gwapa. Tara, tan-aw lang dinhi sa Dude Store. Tara. Yung mag-Dude's dinner time here sa Cebu. Unsa gani ni video ni? El Corso tama ni hapon dato nga lugar dinhi sa Cebu. SRP South Road Properties. O diri ta itur tamo diri asa. Among kan-an karong gabi na. Pwede ta diri Smiley, Larcian, by the sea. And pwede ta dito pud magkaon kadaghan ba di ay ani. Sir, asa kita sir? Sige mangita ta. Asa kato? Okay. Unsay naa dito sir? Hangin. Then fronting the bay. Okay. Ay bay na dira Ocean Deep. Yeah. Seaside nga to. Lantaw sa dagat. Lantaw sa dagat. Lantaw na. Lantaw na. Ay, dira makaon ta sa lantaw kani. Dito ta sa taas. So diri ta sa lantaw. Unsa na pud kaha ang pagkaon diri nindot lami pa pud kaha. Sige. Saka, wow, kahon ni sir kapuno sa iyang plato, planggana, arinola. Wow, naami diri sa second floor sa balcony. Og ang hangin, grabe. Lami ang nindot lagi. No, nice one. Yay! Yes, me too. Nya hangin-hangin no. I love the place. I love it. Sa baba na po siya. Limpyo ang lugar. Limpyo hangin. Dito datang na side. Wow. Wow. Nice, no? Yes. Ganahan ko sa lugar. Yes, hangin. Nya limpyo. Humot ang food. Salamat sa kay sir. Kayo. Cute, no? Nindot. So, sa ganito yung ngaran siya, sa ganito lang? El Corso. Kung wala tayo Corso, pwede ra. El Corso, wow, ha? Affiliate? Dato dyan sila di ay. El Corso. El Corso. Nindot kaayo. Salamat kay Sir Sherwin and kay Ma'am Emily. Thank you very much, Ma'am. Si Sir is sponsor. Thank you. Ito ang driver ko. Pansit Canton. Hala! Diri makunilingkod. Ako siyang likuan. Kita kayong bugat. Yung isa nga, sige, mahawa lang ko diri kaya. Asa na?
Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday. Hey. Party, party. Hey. Happy birthday to you. Yay, thank you. Wow. Happy birthday, Ma'am Pe, Ate Pe. Oh, ilagyan kung paano ang dayon ba ako tidan. Yes. Kailangan yung dayon sila. Ilagyan sila paan-pansi kung di ko mag-birthday. Sayangan man kun mi sa kasayangan mi sa carrot cake ba? Salamat kayo. Yes. Dito na ginagawa cake dito. Oh. Dito na lang. Dito na kakao. Ipaibog ra. Birthday. Yay, happy birthday. Celebrating Mom's birthday. Ano na isinit ka? Siya ba in charge sa issue? Pwede mo siya kapilihan. Okay. Dinner time. Gusto na ubi ko. Hindi ko. Tanawa ko. Happy na birthday pa. Ito mo na ito yung birthday. Ako, pinamalumanay. Yun ko pa. Yan ang dayon ba? Ari ang gozaimasu ne. Ang chat ko. Yan ako karon yung live. Shukran kapi, habibi. Ang saman to eh. A few moments later. Kay libre ang dinner. 1, 2, 3, go. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Ay. Anak mo gud ni Ma'am Leti. Ma'am Evelyn, salamat sa dinner. Sir Sherwin, salamat sa dinner, sir. Thank you sa dinner. Thank you sa dinner. Thank you. Boy. Thank you. Thank you. Gani. May driver pa dyan si sir. Wala pa ko di ka po sa Sherwin. Hapit na. Salamat. Kanaunta, manglibre na po ang kuan. Sa akin lang, labi man din na siya mamansin, hindi na. Sa sawata. Kita ka sa sawata. Labi na kay kung sa kayo. Dagat nga hangin. Kani unindot oh. Yung picture ninyong tanan. Tindot mo. Sige, tindot no, diri na mo no, kanang bye-bye mo. Usa ni ginadagan-dagan a joggingan naman mag Mula siya. Tindot no. Dere, kung mag-jogging ko dere, makakita ko sa pang. Oh. Tagbumoy na cute. Oh. Dagat. Nagtuwa sa dagat. Oh, pwede po mo sayaw-sayaw diri ah. Pwede po siya mo sayaw. Nice kayo makan. Kay recommend nato na ha sa El Corso. El Corso diri lang ta. Mars Tower no? Sige na. May mga batuhan. A few moments later. Magellan's Cross.
Santo Niño Church. Yeho, humana gid kami og panihapon diri sa Lantaw sa El Corso. Thank you for watching. God bless everyone. Hantod sa sunod nato nga video. Sa pagkakaroon, bye-bye!